Action Agad Learning Centers tukuron sa kabarangayan sa Talisay. Kagniang buntag gihimo ang groundbreaking sa tulo ka mga learning centers o mobile library adto kini ipabarog sa barangay Lagtang, Bulacau ug Tabunok. Inay nga magtukod og City Public Library, gusto ang LGU nga mga ginagmayng library sa kabarangayan ang himuon. Kini aron dili nalayo ang adtuon sa mga estudyante nga gusto magtuon ug mag-research sa internet. Mga container vans ang himuong learning centers aron mas mapadali ang kahumanan niini. Gusto si Mayor Samsam Gulyas nga mapun-an pa og tulo ka mga mobile libraries. Daghang kong nihangyo na maghimo tag library sa city. Ato na lang gi-modify gamay na makabutang tag learning Action Agad Learning Centers in the barangays para ang mga kabatanunan lang unta nato dili na mulakaw ug mobiyahig layo para makagamit sa internet para mo research ug para mo tuon.